Outstanding HVCDP Technician. Isip usa ka HVCDP Technician, malipayon ta nga maghatod og bag-ong mga teknolohiya alang sa dugang kalambuan sa ilang pagpanguma. Ako nagpasalamat sa Provincial Government of Bohol, pinaagi sa Provincial Agriculture's Office sa ilang gipasiugda nga suhid sa malampusong mag-uumang bulanon. Diin naglantaw sa mga mag-uuma o sa mga agricultural extension workers. Isip usa ka HVCDP technician, ako nagpasalamat sa mga espesyal o mga tao nga nag-abag kanako. Sa LGU Carmen, pinanguluhan sa atoang Halangdong Mayor Conchita Toribio de los Reyes, sa iyang dako kayong suporta sa atong mga mag-uuma o pagtugot kanamo nga makatambong kami sa mga trainings, seminars, meetings ug uban pa nga nakatabang kanamo nga mamahimo kaming epektibo sa among tagsa-tagsa kagidala nga mga programa. Og sa Provincial Agriculture's Office, sa kanunay nilang pagtubag sa panginahanglan sa atong mga mag-uuma o paghatag sa nagkalain-lain nga interventions nga nakatabang kaayo sa ilang pagpanguma. Ug akong dako kaayong pasalamat sa atong mga mag-uuma, sa atong mga pinalanggang OB growers, mango growers, cacao and coffee growers, banana growers, pineapple growers, cut flower growers, and vegetable growers. Kamo ang rason nga ako kanunay naning kamot nga ang inyong mga panginahanglan mapaabot sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno. Kamo ang rason nga ako kanunay naning kamot nga makahatag og tinud-anay nga serbisyo. Kamo ang rason nga ako kanunay naning kamot nga mamahimong epektibong HVCDP technician. Tungod kay nabati nako ang inyong kaaktibo ug dakong suporta sa atong mga mag-uuma. Ug malipayon ko kaayo nga magtan-aw kaninyo nga kamo nagmalampuson. Mao nga moingon ako, padayon sa paglambo mga ka-HVCC farmers.